May kumpirmadong kaso na sa African Swine Fever kung ASF ang lalawigan sa Negros Oriental. Tungod din ipatuman na sa lalawigan ang culling o pagpamatay sa mga binuhing baboy hadool sa nagpositibong kaso sa ASF. Anong detalye sa report ni Nico Serino. Nadawat na niya itong Sabado ang kumpirmasyon gikan sa Bureau of Animal Industry sa kauluhan sa sample nga nakuha sa baboy sa lungsod sa Dawin. May nagpositibo nga sample sa African Swine Fever. Kahinumduman, gisusi sa mga otoridad ang na-report nga pagkamatay sa mga baboy sa backyard farms sa barangay Maayong Tubig, maong mikuha sila og mga sample. Hangtod Biyernes sa miaging simana, moabot sa 48 heads ang unang nangamatay nga maoy gikabalakan kaayo sa mga namuhi niini. Sa pakighinabi sa telepono, mato ni Arlene Corsame, Municipal Agriculturist, ug nangu sa Municipal ASF Task Force, tungod niini mipatuman na sila og culling o depopulation. Sa mando sa mayor sa lungsod, maapektuhan niini ang mga binuhi nga baboy haduol sa nagpositibo nga kaso. Karang galing sa dito. Dili ko makatuan sa accurate na to answer kay paan. It's 500 rangers, implement na mo ang kain. So kadomingo nga gisugdan ang culling operations, 37 ang napatay ug pagkalunes 44 matod sa agriculturist. Nagpadayon pa kini karon. Gipasabot ang mga naapektuhang backyard racers nganong gikinahanglan kini. Usa kanila si Froilan Bantayanon nga nahinabi pa namo pagka Biyernes mipakita sa iya mga binuhing baboy. Nahuwasan pa siya ni adto kay naundang na ang pagkasakit sa uban nga mga binuhi. Una niini, may duha nga mga anay ug 11 ka bakti niya ang nangamatay. Apan mas grabe kuno karon nga nahurot ang tanan niyang binuhi sa depopulation, maong wa kalikayi nga maemosyonal siya. Amo paliog to, alas 4 na kay dalain ginawa, dili na sabay. Asa ako message, dito na. Kaya ko, kaya murag ko na ko, kaya ko. Nawala. Nang hinaot siya nga maproseso na ang gisaad nga ayuda alang kanila nga namuhi og baboy nga apektado nining kaso sa ASF ug sa mga lakang gipatuman aron kalikayang mukatapa. Na ako may assistance sa sa lungsod o sa province siguro. Kaya di magputong sa province na doktor. Mayor, balik to itadri po na pasabot ang mga tao sa sitwasyon. Dapat po ang alaya mga ayuda, mga maabot. Uban ni Edward Tubilan, Nico Sereno, Balitang Bisdak.